Sa mga pasahero ug driver sa mga public transportation, magmatngon yun. Anay usa ka 57 anyos nga nagtrabaho sa Department of Education ang naligsan patay at tubangan sa Cebu South Bus Terminal. Ang driver usab dadakpan sa kapulisan. Anay ang report. Sa videong kuha ni J. Karel Brion Siniedo, makita nga naghigda na sa karsada ang usa ka hamtong lalaki. Kinihuman naligsan sa usa ka minibus dapit sa Enbac Calso at tubangang bahin sa Cebu South Bus Terminal. Gidala pa kini ngadto sa Tambalanan apan nakabsan yun sa kinabuhi. Sa interview sa GMA Regional TV sa hepe sa Station 2 sa Cebu City Police Office, wa nininganli ang biktima ug ang driver sa bus nga suspek sa panghitabo subay usab sa PNP protocol. Gisaysay hinuon niya nga misakay ang 57 anyos nga pasahero sa bus nga padung sa bagatang bahin sa lalawigan. Giingong midailos ang kamot nini sa pultahan ug natagak kini samtang nagdagan ang bus ug naligsan. Pahawak dun sa parang pole niya, o yung pole na parang stainless ba, pagpapasok ka ng bus, unfortunately, mahina ata yung grip dahil nga sa sa edad niya. Yun, na-slip siya doon and then nahulog diretso doon sa ilalim ng bus. Kumpirmadong ana sa DepEd sa Cebu City nagtrabaho ang biktima. Samtang nadakpan na usab sa kapulisan ang driver sa bus nga natanggong karon sa detention facility sa Villana Police Station. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang iyang atubangon. Wa kini mo atubang dihang gikuhaan unta siyang habig. Dapat maingat sila, see to it na yung mga pasahero natin, mga kliyente natin sa bus is nasa safety talaga. Hindi yung mapapahamak yung mga pasahero or kliyente natin. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.